everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Balbal. Aray! Asa ko ninyo, dada! Uy, iko! Ayaw ko ninyo guruya! Iska! Asa ko ninyo, dada! Ginoo ko! Tabangi ko! Ayaw ko pasuka o maayo, Irame. Kamo! Ihatod ninyo si Irame sa atong ampuanan. Sunod na yun, kamo kanako! Usaon ko ninyo! Usaon ko ninyo! Ayaw na pagsigi pangutana! Salamat sa tubig, Padre. Nalanay ang bata, Padre. Ug dili ko makatuo nga bukog na lang ang nagpabilin niya. Ug mo'y atong gilubong. Ang masamad ni Anang imong hinagiban, malanay, diin ka ni Ana. Kabilin sa ako mga katigwangan, Padre Anselmo. Mao ba? Abi mo, Ryan, way kalainan sa akong pagbiya dinhi ug karon sa akong pagpauli. Wa gid mausab kining atong isla ug gituyo ko kining simbahan sa pagpatukod. Tungod kay wa na kitay simbahan. Kini na lang ang nagbinugtong nga simbahan dinhi sa atong isla. Mutuo kag mga ungo, Padre. Unsa man ay ang tawag ni adtong atong nakita? Ang binuhat sa kangitngit mao ang kaabin ni Satanas. Dugay na kong nibiya dinhing dapita. Langlayas kami uban sa akong mga ginikanan. O karon nga pari na ko, gibalik ko kining dapita. Ug nganong mibalik ka man dinhi, Padre? Nga peligro man kining dapita. Gusto ko nga mutabang sa mga mulupyo dinhi. Padre Anselmo. Ryan, nagagamay ang mga taong relihiyoso dinhi. Ug sa kakuwang sa ilahang pagtuo ngadto sa labaw makagagahom, dali ra mapukan ang mga tao. Ulipnon sila sa mga dautan nga iya sa kangitngit. Ug sayo na silang mabiktima. Kuwang sila sa pagtuo sa atong Dios, Ryan. Kuwang sila sa pag-ampo. Hinungdan nga dali ra silang makabig sa mga dautan. Ug dali ra usab silang mabiktima. Gusto ka, Padre? Papili na lang ang mga tao nga dool ngadto sa labaw ta makagagahom. Kalimot na sila sa pagampo. Pila ka Domingo nga nagmisa ko, sukad sa akong pag-abot dinhi sa Isla Diwatahan. Labing daghan, mga napulang katao ang mutambong sa misa. Kung kuwang kita dinhi og pagsalig og pag-ampo ngadto sa labaw-tang makagagahom, Ryan, dali kitang mapukan og ihatod kita ngadto sa kaalautan. Mao nang magtinabangay ka, Padre. Sama ka nimo. Dili ko gusto nga hantod sa hantod maghari ang dautan dinhi sa atong dapit. Magunsa ta dinhi! Unsaon ko ninyo dinhi! Ayaw pagsapa. Dida ako ikaw din. Tungod kay mao kining dapita ang atong ampuanan. Unsa? Oh, kadaghang kandilang itom sa mong palibot. Mga kurtinang itom. Ang dakong hawan lang ug ang mga kandilang itom ang akong nakita dinhi. Wa sila'y estatwa. Pero kinsa may ilang ampuan? Dagkuti na ninyo ang mga kandilang itom. Og ikaw, Irame, luhod na diha sa imong nahimutangan. Kay human sa pagdagkot ni ang mga kandilang itom nga anaa sa atong palibot. Sugdan na nako ang pagmisa. Magmisa ka? Magampo kita ni Hular. Kinsa ka na si Hular?
Mao ba ka na ang atong Ginoong Hesus? Banyaga ka! Kabar! Kabar! Aray! Ayaw! Ang akong buhok! Kay gisakitan ko! Ayaw! Iska! Gisakitan ko! Kailangan ibuha mo, Isla! Hulungan ka na, ha? Mahinay ka ni mo ka ng atong anak! Hulungan ka na! Ayaw ko padungga. Ga insultuhon mo paghihapon ng atong labaw, Ira May. Kay mapasakitan ka. Adaan na ba ang tanan? Magsugod na ang misa! May noon kay napatay ni mong tiyanak. Buot niyang patnyon si Padre Anselmo. Uwa na ko laing mahimo pa, Lugoy. Katong pari nga bago lang miabot kay sa Italy. Oh, Mga isa ng pari ada. Kay bitukod gigamay simbahan din eh. Iyam ko nang yuta ka ng gitukuran niya. Nakadungob ako na niya. Wasab siya mahadlok, no? o ganun padlok man siya. Ang tanang simbahan din sa atong isla, pulo sirado. Ang uban giguba. Ang simbahan nga gipagsiradaan, wanay pari nga mumisa. Kalitang nagawa ang mga pari. Ang ubang pari na mauli na lang. Tol kay nahadlok sila sa mga ungo din eh. Pero siya, gusto tigay siya magpapatay. Ako dong gadudam gani ko. O sige, dudahan mo. Ang atong gobyerno din eh, ang nagduma, mga ungo. O mutuon ni ko. Nga tagiya sa barko, nga maulay magbiyahe din eh, mga ungo. Nganong ka? Nganong igop na ka binuko diha? Nawaw ka? Nawaw ka bas kung gisulti? Sa may labot mo sa ungo, kung nawaw man ka. Gusto ka, Lugoy. Maragsama kita og pagduda. Midaghan sila. Tungod kay taas na kayo ang panahon. Nga way nakasumpo kanila. Sakto gyud kadong. Kuno pa to mamatay imong amahan ug ang imong apuhan. Mag-anam-anam untas lag hipos. Mahipos lang mga dautan nga iyas kay ngit-ngit. Ug matambalan dan lang mga taong napatakdan pagkaungo. Di ni managhan. Ikaw, karon naman kami lihok. Karon na kami sunod sa pagkakalakihan sa imong katiguangan. Hino sa una, bata pa man sa ka. Ngano ni? Uy, mga tao. Doon na gidang samaran. Doon na pila lang gida. Lalapo aking bata. Dili ka na sila magpatambal ni mo. Daan pagin lagi ko. Magpatambal sa ni mo. Doon ay samaran sa bukton. Ay nung nang sa sabad siyang bukton kay nakigbugdo siya sa mangtas ng bata. Ganin ang kadaon. May gani ko kay nakadagan ko siya. Dong Ryan, wad dami lain kadang pandong. Nakadungog ni nga kalakihan ka. Tinuod na! Tinuod ka na! Ay, ang ako. Unya, unsa pa may isulti? Napaka-isulti? Ang akong anak sa napatakdan sa rugungo. Aday? Tama na itong matoy nga, imong naayo. Ah. Imuhan tao ang akong anak. Bebe, ako'y ayo, be. Ako'y ayo, be. Testingan ko sa ni, be. Ay, mananambal na ka, mananambal ka. Insultado sa nimo, eh. Di, bitaw. Sige, dong. Murag mo lainan mo patambal na ko. Sige, ikaw, dong. Ayuha, dong na yan. Miduol na mga tao ni mo. Ayuha, dong. Kutob sa ako mahimo. Buhaton ko ang makaayo. Pero, tabangi ang inyong kaugalingon. Pag-ampo kamo sa labawta makagagawom. Siya lang ang bugtong makaayo sa inyong gibati karon. Ug ako, iya lang gihimong instrumento aron makatabang kaninyo. Kinahanglan dak-o ninyo ang inyong pagsalig ug pagtuo ngadto sa atong Dios nga tuwa sa langit. Dong, Ren. Imo na ba ito gihugasan ang nasamdan sa tiyanak? Ni gitudluan ni mo unsa itambal? Unya, imo giampuan. Okay na to? Maayo na to siya? Okay na?
ang pagsalig ug pagkampo ngadto sa Ginoo ang makaayo kaniya lugoy. Mo ba? Hinuon, wa naman ito magpingit sa kasakit. Ay, Dong. O, napay? Sakit pa? Dili. Unsa man? Dong, salamat kayo ha. Nasukan yun sa akong anak. Ang iyang nakaon nga mo'y gipakaon sa nagpatakod kaniya. Aw, Way sa payan oy. ikaw, ayo na ka. Ha? Oo. Oh. Niya. Dawatan ni nga kong gamayng palipay Ah, Dong. ambe, Noy, ambe, Noy. ambe. Ayaw ko atagi ana noy. Ambe, Ay na, ambe. okay na noy. Dong, Pasalo akong dili ko makadawat ana. uy, ako de. Way bugting salapi kining akong pagtambal kaninyo. Nga ako. Ang akong pagtabang kaninyo. Di mo paminaon. Sige na, Ako dawat. makalakaw na kamo. Di mo Ug paminaon. pagkamping kamo sa sunod. Labaw sa tanan. Ayaw kamo pagbuwag sa atong labang makagagahom. Nga mao, si Ginoong Hesukristo. Madam! Madam! Ain ka, madam! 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 Uy! Uy! Madam! Kumusta nga kung gisugod? Niyaraday ka! Abin na kong baril! Nakitaan mo na ba? Madam! Hugoy! Dili ka mahimut nining akong ibalitan nimo! Dili yun, madam! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.